Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 15 sa bulan na sa Hulyo tuig 2023. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 10, bersikulo 24 ngadto sa 33. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinunan, walay tinunan nga labaw sa iyang magtutudlo og walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Busa, angay malipay ang tinunan kun mahisama siya sa iyang magtutudlo ug ang ulipon mahisama sa iyang agalon. Kurang pangulo sa panimalay giganlag Belzebul, unsa pakahakangilad ang ihingalan sa iyang mga sakop. Busa, ayaw kamo kahadlok sa mga tao, walay tinaguan nga dili mahibawan ug walay sekreto nga dili mabutyag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngit-ngit, kinahanglan isulti ninyo diha sa hayag. O kadtong kamuray na kabati, kinahanglang ibalita ninyo ganto sa uban. Ayaw kamu kahadlok niya itong mupatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Kahadlok ihinun ninyo ang Diyos nga makalaglag sa lawas o sa kalag dito sa imperno. Sa gamayng kantidad, makapalit na kamog duha ka gagmayng langgam nga sayaw. Apan bisan pa ni ana, walay usa kanila nga mahulog sa yuta kun walay pagtugot sa inyong amahan. Bisan gani ang buhok sa inyong ulo inihap man. Busa ayaw kamo kahadlok kay labaw pa kaayo kamog bili kaysa mga langgam. Ang muila og muangkon kanako atubangan sa mga tao. Ang kunon ko usab atubangan sa akong amahan dito sa langit. Apan ang dili mo angkon nga siya ako, dili ko usab ang kunon atubangan sa akong amahan dito sa langit. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.